makapulong sa maayong balita nga among isir kaninyo. Basta maminaw lang, nindot kayo, doon na mo'y mapupo, mga kaigsunan. No? Bala ang Espiritu Santo, basta doon na kaniini, doon ay mugiyan ni mga balang Espiritu Santo, dili ka masayop, mga kaigsunan. Busa, mga kaigsunan, gidasig ka muna mo, no? Sa pagtuon, sa pagkatuon sa atong pagtuo. Ilabi na ang pagtuong Katoliko. Kay walay laing gitagaan o insaktong giya o pagkaubanan sa Ginoo nga naa sa Biblia ginagaingon, no? Pagkaubanan ko kining simbahan hangtod sa kauturan. Mateo 28 versikulo 20, mga kaigsunan, no? Bisag pipila na lang ka Katoliko ang mabilin ini simbahan, magpabilin ang Ginoo, magpabilin nga pagkaubanan niya kini hangtod sa katapusan sa kalibutan, mga kaigsunan. Usa, mga kaigsunan, nganong mangita pamanta og laing pagtulunan gawas sa pagtulunan nga gitukod sa atong Ginoo. Mao kanay punto nako diri karon, no? Kabalo ba mo kung gawas mo sa pagtulunan nga gitukod sa atong Ginoo? Dunay lahi nga mga pagpanudlo. Tiaw niyo, mga kaigsunan, ang akong topic bahin sa pagkainahan sa atong Ginoo. Apan kung gawas mo nining simbahan dito makadungog mo si Mahal na Biring Maria dili na inahan sa Ginoo. Kana, usa na sa basihan, no? Nga sa pagsabot diha, doon na gini, kulang diha sa ilahang papanudlo, mga kaigsunan. Muna, mga kaigsunan, akong gisulti kaninyo, kining simbahan sa atong Ginoo, gitupod nga mao ang balaang simbahan, mao ang Katoliko, mga kaigsunan. Nga doon ay kompleto nga pagpanudlo, no? O magkasabot gid kita, mga kaigsunan, sa pagpanudlo nini, no? Kay katong nanudlo nga dili masabtan, sila rin nakasabot na dili man na maoy purpose sa atong Ginoo. Ha? Mao gani nga gibilin niyang simbahan aron nga magpahayag og kamatuoran. Yung sa ano man na kung magpahayag sila nga di masabtan, sila rin nakasabot. Kana, mga kaigsunan, dako kayo nga angay na itong pamalandungan. So, hinanglan ang lamdag sa Balang Espiritu Santo, magkasinabot kita, magkahiusa kita. Mabitaw na kanang ang uban, mugawas gid sa gitukod sa atong Ginoo, no, nga simbahan, mugawas gid sila, no, kana naagya po na sa Biblia, no, biblical ya po na. O kana sila, gitawag kana sila nga mga antikristo na as Biblia na, 1 Juan, no, 2:18. Mga kaigsunan, kaning among gidala nga mga maayong balita, inaot pa nga inyo kaning isir usab sa uban, no? Bisag diha na lang sa pagkainahan sa atong Ginoo nga si Mahal na Birheng Maria, no? Isir ninyo, mga kaigsunan, no? Daghan na ang nakapamatuod nini, no? Nga gitabangan sa atong Ginoo pinaagi sa pangama sa pangaliya sa atong Mahal na Birheng Maria. Apay karon, mga kaigsunan, daghan ang nakikompetensya sa simbahan sa atong Ginoo, no? Kay dili man sila kontento sa simbahan sa atong Ginoo. Mao nga nihimo pud sila og ilahang simbahan, makikompetensya sila sa simbahan sa atong Ginoo. Naghimo pud sila og relihiyon, no? Nga makikompetensya sa relihiyon nga gitukod sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, mao na nga manudlo na dahil sila nga walay simbahan makaluwas, walay reliyon makaluwas, kay tinukod lamang sa tawo. Ha? Apan, nga ang Katoliko mag-ingon man nga ang simbahan sa atong Ginoo dunay kaluwasan. Kay nga naman, kay tinukod man sa atong Ginoo. Mao kanay kamatuoran, mga kaigsunan. No? Kung sila magaingon, walay simbahan makaluwas. Unsa day ang simbahan? Kung atong pasultion ang Biblia. Ang gisulti sa Biblia mao kini. 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Ang simbahan mao ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran, mga kaigsunan. Sumala pa ni San Pablo. So karon, kung ingon sila nga dili makahatag og kaluwasan, walay kaluwasan ang simbahan, unsa man ang gisulti sa Biblia? Mao na siya, mga kaigsunan, kumugawas ka sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, lahi na nga mga bersikulo, lahi na mga pagpanudlo ang naa nga mugawas sa ilang baba, mga kaigsunan.
Mao ka na makaingon ko nga wala gilamdag sa balaang Espiritu Santo. No? Unya maingon sila wala reliyon. Katong gisilitop na ko nga bersikulo, no? 1 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, kung ilaos na to sa 16, unsa gisulti ni San Pablo? Walay makalimot kung unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Tiyaw mo na yung relihiyon ng atong mga apostoles. Huwag mao kini relihiyon nga gipadayon nato hantod karon, no? Almost 2,000 years ago na mga kaigsunan. Gikan sa pagkamatay ni Ginoong Kristo, pila edad ni Ginoong Kristo? 33 anyos. Anno Domini. O karon 2023 na. Mao kini ang simbahan, no? Kung atong subayon, makapabalik yun ngadto sa panahon ni Ginoong Kristo. Gawas ni mga kaigsunan, diya na sila nagsugod og 1600. Isip taon pa na to na. Mao na siya nga paano kita kamatauran. Kaya nga naman, kung ato ka na susihon ang ilang mga paruganan, no? Wala pa na kapanggamot mga kaigsunan. Bisag magdaghan na sila, wala pa na sila makapanggamot. Unsa may pasabot sa dili pa magagamot gani mga kaigsunan? Sama lang ka na spinhi nga natugpa dito sa batuan, no? Nabuhi siya, apas pagabot sa init, malaya ra mga kaigsunan, kay dili makapanggamot, no? Nahimulag siya sa sanga. Nahimulag siya sa punuan ang sanga. Nya ang sanga nga mahimulag sa punuan, unsa mahitabo? Malaya. Unya kung malaya, unsa may gamit ana? Puntas kayo, mga kaigsunan. Ato ka na isuplod kilaya naman, no? Ang sanga nga nahimulag sa punuan, bisag kung saan pa nato na pagbuhi, bisag bisbisa pa nato, basta nahimulag na sa punuan, mga kaigsunan, dili na ka na mahimo sa pagbunga. Dili na ka na mahimo nga mabuhi pa siya o balik. No? Daghang mga pasumbingay mga kaigsunan diha sa mga pagpanudlo sa atong Ginoo ilabi na sa iyang ebanghelyo mao gani na nga dasig ko kamo nga magsimba gyud matag Domingo mga kaigsunan, no? O kung ikaw nga naminaw karon nga Katoliko ka, kinahanglan sa matag simba nato mga kaigsunan ato kana ilipyuhan ang atong kagalingon, no? Para andam kita sa pagdawat sa Eucharistia, sa bulaang Eucharistia. Sagrado ka na sa mga kaigsunan. Kinahanglan na kahidolsol kita. Hinuan na ito ang kagalingon. Sa ako lang nabatihan mga kaigsunan, no? Dili man nga judgmental ta, pero daghang ko nakita, no? Nga mukalawat gani. Murag compliance lang ba? Dili na mga kaigsunan, no? Ang atong simbahan, kung ato king subayon ang pagpanudlo, dapat i-ready na to ang atong kagalingon, no? Sa pagdawat sa tinuod nga lawas o dugo ni Ginoong Kristo kanang utiyas mga kaigsunan. No? So kung dirito sa atong simbahan mga kaigsunan, simbahan nga gitukod sa atong Ginoo ni Ginoong Kristo, daghan kayo mga nindot nga pagtulon-an. No? Daghan kayo. Kaya kung mutana ta sa uban, sila diya manudo lamang sa Biblia, sayop po yun. Apan kung diri sa Katoliko, kumpleto ang atong Biblia nga itudlo, insaktong pagsabot, dunay mga basis. Bisag history pa ipangutanon, mo coincide sa Biblia, no? Mga referensya mo coincide, doon na pag nag-interpret sa Biblia, mga mao ang simbahan, mao na gitawag nga church is the pillars and the foundation of truth. Apan kung diha sa ilalang kamubasi, gawa sa simbahang Katoliko mga kaigsunan, sila ra mag-interpret sumala sa ilang katakos, sa ilang kaalam, no? Kay mga maayo man sila kuno mo interpret. Nakoy nakahinabi bitaw dito sa pag street preaching namo dito sa Lahok, usa ka Amerikano. Unsay tubag niya? No, I'm very brilliant. I am very bright kuno kay siya, no? Bright kuno sa Biblia. So, ang klaro na kayo ng ilang pagsabot sumala dahil silang katakos. Apan diri sa simbahang Katoliko, no? Simbahan maoy nag-interpret ani makaigsunan. Mao nang aduna kitay Catechism of Catholic Church, no? Doon na kitay mga dogma o uban pa. Dili ni masabtan gawa sa simbahang Katoliko, no? Kita mga Katoliko, mao gana nga walay makalimod kung unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. No? Busa makaigsunan, gidasi ko kamo, no? Matag Domingo simba gyud. Unya labaw tanan makaigsunan, ako usa ko ka ambulance driver sa una, no? Sa pag-abot sa pandemic mga kaigsunan, dili lang na po katawo, dili lang 20 katawo, no? Sobra pa diha mga kaigsunan, no? Nga 50-50 na. Sa dihang nag 50-50 na sila,
Ang uban, tudlo na lang mo lihok, ang uban mag-agas ng luha. Mga kaigsunan, maupahigayon nga maka-istorya ko nila nga, Brad, mintras na pagkaginhawa, Brad, hinolsol, Brad, sampit o Ginoo, ibasig, daw, dili na to, kontrol nga to kinabuhi. Kaya kung maputo lang yung kinabuhi diha nga wala ka makahinolson, sigurado kayo makaigsunan, no? Kung asa ka patulong. Kalayo sa impyerno, mga kaigsunan. Mao ka na, mga kaigsunan, kidasi ko kamo karon, kabinona, no? Matag karon o kunya, anda mo na to atong kagalingon, no? Maghinulsol, magpagkuta. Kung katoliko, kumpisal sa pari. Kung wala pari, direct to God, pwede na. Kinsa man mga tao nga pwede ma-direct to God. Sa panahon sa pandemic, mga bilanggo, dili makaatog pare. Kita di nakaatog pare. That's the time nga pwede ta mo direct sa Ginoo. Mga kaigsunan. Apay ka ng gagabino na mga kaigsunan, daghan tag-isir, no? Nindot kay kung isir pa na to, no? Pero nagkalawom naman ang gabi, mga kaigsunan. Mao na Ginoo, mga kaigsunan nga, andaman ninyo, mga kagalingon ninyo, matagkaroon o gunya. No? Magpuyo kita nga matarong. Ihanay na to itong kagalingon. Magpuyo kita nga honest. Magpuyo kita nga, sus, ambot lang ka rin honest. Napabagay karoon magpuyo nga matinodanon. Bagay sunan, mao ka na'y gusto sa atong Ginoo. Ang gusto sa atong Ginoo, maghimo kita matarong. Gidisinyo kining lawas na to, no? Ang kalipay nga gidisinyo alang sa atong lawas ang paghimo og matarong. Naa to diya makita o mahibaw-an ang tinuod nga kalipay, mga kaigsunan. Kay dili gidisenyo kining lawas nato nga makaangkon kitag kalipay, no? Gawas sa gusto sa atong Ginoo. So, kung maghimo ka na, mga kaigsunan, no? Kung sa motor pa na, kung sa makina pa na, imbis nga taman lang siya og kwarta marcha, unya ikaw maghimo gikaglaing kuan niya, manang puksong-puksong gini mo, manang maguba. Mao sa na atong lawas. Makaigsunan, ang kalipay nga gihatag sa ato sa Ginoo, perfect happiness. Pero kung mugawas kaniya na, pasubraan pa ni mo dili na maayo, mga kaigsunan. So daghan kay nagmeaning, mga kaigsunan, broad ka na, mga kaigsunan. Apan karon kagabino na, mga kaigsunan, ako kamong gidasig, no? Pag hinulson, anda makanunay ang inyong mga kagalingon, kay matagkaroon mo gunya, dili kita ingon sa atong kinabuhi, no? Dili na to hawak atong kinabuhi. Matulog ka, di na to hawak atong kinabuhi. Mo na nga before ta matulog, ampo. Pagbata, pasalamat. Pagkaon, pasalamat. Pagduman sa kaon, pasalamat. Mo na mga kaigsunan, inigbiyahe, before mo biyahe, mag-ampo. Makaabot sa destinasyon, magpasalamat. Ana lang atong role, mga kaigsunan, no? Simple lang siya. Pero kung wala, gini mo na nasugdan, medyo lisod-lisod na siya, pero kung maanad na ka, mga kaigsunan,